Kay wala man tay electricity karon guys. Nakahuna-huna ko og limpyo sa ato ang fridge kay ang ato ang fridge guys kay mura na ni siya basurahan. Ato ang limpyuhan kay kuan man ta ka oras walay hangtod pa man ni gabi walay electricity. So karon ato aning limpyuhan ang ato ang fridge kay daghan kay limpyuhanan unya. Pasensya lang mo guys ako ang buhok guys ha kay wa pa ko kaligo pero nang lipstick lang ko kay para di ta mong luspad ba. So ato ad ining ibton una kay since wala man tay electricity unya nakoy giandam nga planggana guys kay ang tanang sulod diri mabasura o mapuslan pa butang na lang nato diri tanan kay aron koan kanang matapok ba ako sa daing ibton. Ayaw lang mo panaway guys ha nga to ang fridge kay mura jud siya basurahan ba kay tungod manggod sa amo ang kabisi. Basta na ay ipansak ng pansak diri guys. Basta wala na ni nagkalimao ato ang fridge. So mao nang ato ang limpyuhan kay para ang katong di na mapuslan atoan ang malabay. Sa atoan ang ukban. Chara! Tanawa nga mo ang fridge guys. Oh. Ingon ani ka kuan ang ato ang kagubot ang naa sa tuang sulod sa tuang fridge. So guys, mao gyud ni siya ang sulod sa tuang fridge dinhi daghan ka itag mga butang-butang. Dayon kana dinha. Unya hangtod dinha, unya hangtod diri sa ubos, perti po ning punuan diri ato anang tanawon karong naa pa bay wa baka mang expire ng uban ang nagbasig nangaunsa ng uban diha iglalabay na siya niya. Nakalimot na pud kog unsa pa poy ako ang mga gipangpansak diha. So ato ana siyang sutaon karon kay para malimpyo ni siya unya diri pud may kay nagdaghan pa man day kog itlog o kini dinhi kana hangtod diha sa ubos. So atuan na siyang paglimpyuhan karon. Unya ang dinhi sa ibabaw, unya na lang ni nato ukbon ang naa diha sa ibabaw guys. Unahon sa nato ning naa dinhi sa ubos. So una natong habuaon is kaning dinhi. So chocolates nga compartment. So na guys, daghan kay tag chocolate ani. Klase-klase ni siya nga kuan. Klase-klase siya nga chocolates. Dala ni adtong parente nila ni Kuya Amay gikan og Amerika. Pero kani for sure dili pa ni siya expire kay bag-o pa man ni namo gisulod din ha. So atoy butang diha guys. Then sunod kaning Curly Tops. Katong dito may nagtraining mi sa Bay Hotel na hinumdum ko nga ako ang gipalitan si Kuya Amay og Curly Tops. Kay ganahan man siya og chocolate. Nga wala sad ni niya na hurot di ay iya pong gipansak dinhi. Then naa pa jud tay hala naman dai tay dako nga chocolate bay naay. Naa pa tay dako nga chocolate. Hinatag. So daghan kay tag chocolate diri guys. Kuan ni siya nga chocolate. Cornflakes man lagi ni. Ritter Sport cornflakes. Quality chocolate squared. Kanus man expiry ani oy. Mo expire siya og January 2023. So kinahanglan kuan nato ni mahurot nato ni hangtod December. Dako kayong chocolate na guys. Then kaning uban gagmay nga chocolate wa baka ni nag-expire taud naman ni diri oy. Dili nato makita ang expiration 2023 pa pud di ay mo expire. Dayon kini hala, mo-expire na siya og November. Mo-expire siya November 20, 2022. So, atuan ni siyang kauno na gyud. Then, kani, Twix. Daghan kay mga klase-klase diring chocolate, guys. Uy, unya.
Dili talagsa ra man kay gud mi mo ka og chocolate no ganahan ra pud mi ipangpansak diha kay og panahon nga ganahan mi mga og chocolates naara say amo ang makuan makuot kani wala siya expiry basig wa pa ni nag-expire. So diha na nato niya kani expire na sad siya kuan ay dako ra ba kaay ni og gikan baya ni og asa to ni siya gikan oy nakalimot na ko asa ganito ni gikan bay basta kay hinatag ni sa kuan igagaw ni Kuya Amay pagbisita diri duha ni kabuok sila unya kanina lay nahibilin so mo expire siya og November 10, 2022. So kinahanglan na nato kani. Kana siya o kani mao ni siya unahon na to kaon kay 2022 November inig next month na siya mo expire. So diri na atay toothbrush. Daghan kay tagipang pansak diri. So naa nagbutang tag toothbrush kay kana manggong mag-training mi naa mi spare nga toothbrush nga mo among dala-dalaon didto og asa mi mag-training. So kang Kuya Amay ni kay kuan man blue man o color. Ang ako kay tora didto sa ako ang kuan kanang hygiene kit nako gibutang wa na nako gihawa. So arita sa sunod natong kuhaonon. So mao ni siya tanan ang mga chocolates guys. Unya kani mo ay ato ang kuanon. So ibutang ng toothbrush na to diha. Unya dapat di ay natagak ganina. Diha gihapon to nabutang toothbrush gihapon. So diha na to na ibutang. Then ari na pud ta sa sunod. Ay kani. Ay chocolate gihapon guys Kani siya nga chocolate na hinumdum ko ag kauban ni siya ani nga katong amo ang giablihan ba. Unya kay nanggahi man siya mo tong akong gikuha gusto ko mukaon ba gahi man kaayo na hinumdum ko akong gibutang diri sa ubos para muhumok pero gahi man day gihapon nya. To na lang nang ilabay guys kay naa may daghang kuan naman tay daghang makaon nga chocolate. So kana siya. Then, sunod kining unsa man ni apple. Sus, Ginoo ko kadugayan na ani nga apple na tulo ka buok na hibilin. Mga kuan naman siguro ni usa na kabuwan. So atuan nang ibutang diha pero okay pagyud kaayo siya ni aksyon na lag pangunot kining iyahang dapit sa punga kay taon na lagi ni. Usahay bitaw kanang ganahan ta mo ka og apple. Ana nya huna-huna ay gadako ba pero og nana di ay tay mapalit kay wa na nataganahan mo kaon. Then kani sa man ni sudan man ni murag dugay-dugay naman ning sudan na. Labay na lang nato ni so basurahan na siya guys. Kay kani murag shrimp roll man siguro ni siya dili ni siya mapakaon nato sa tuang mga dugi. So malabay na lang na siya kay taud naman na siya nga sudan. Hala na pa man di ko ani dugayan na ani Napa man di ay ni tanaw. Jesus Ginoo ko daghanang basura. Tanawa do kadugayan nagimolds na gud ni siya tungod sa kadugay diri ang ato ang katong sa una pa ni nga ubi halaya wala na ni siya na kuan ni nabantay. So ilabay na ni daghan kay tag basura diri sa to ang ref. Nay duha ka buok nga ubi halaya nga nahibilin. Lalabay na siya dan kani sa man ni wala ra bay expiration date. February 2023 iyahang expiration kuan ni siya katong dala ni nila ni kuan Gladin katong dito sila og Paris murag sa airplane man siguro ni nga hinatag nga pakapin kung mang snacks sila ila pud ming gidadaan napa then kani sus Ginoo kadaghana gyud nato ani basura ani atong ref sus Ginoo ko kuan ni siya guys dugay na sad ni dire kuan saingan aning condensed milk tan-awa nang gahi na lang na siya dinha condensed milk lalabay na pud na siya then kaning ato ang strawberry
strawberry jam. So, mo-expire siya og December 20, 2023. So, okay pa ni siya. Dugay pa na siya mag-expire. Duha ni kabuok. Ang usaan ni manggod. Ang usaan ni kining daghan. Ako ning gida sa opisina. Unya, gamay raman ilahang nakaon. Ug di dad og balik dinhi kay madaot man didto sa opisina kay wala may fridge didto. So, gida na kog balik dinhi sa balay. Unya, Kuya Amay kay di pud kaayo hingaon pud aning strawberry jam siguro. Ako di man sad ko good hilig og kuan kanang naay palaman ba talagsar gid kaayo. Then kani ang amoa o na December 20, 2023 pa siya mag-expire. So dili kay taani magproblema kay dugay-dugay pa siya mo-expire. So limpyo na ang ato ang sunod din. Kining sunod atong tan-awon. Sito. So, naatay sito. Okay. Then, naatay imnonon. Oh, sus ginoo. El Hombre, tequila. La, tequila, manda ini. Kana, imnonon pa ni. Kani siya nga imnonon kato paning niaging mga 3 months ago ni nga pinalit sa barkada ni Kuya Amay pag-ari nila kay balo mag-inom man siguro unta sila pero wa man lagi nila na inom oy. So naana siya dugay pa man na mo expire ang kuan tequila then kani pares ni siya sa tequila kani club mix nga lime juice. Dugay na kay dinha nagpaabot gyud na nila kanus sila mamalik dinhi kay kami ni Kuya Amay ug amo na siyang ablihan di naman pud mo inom si Kuya Amay ug kuan alcoholic nga kuan kanang imnonon. So wala gyud kana siya magpaabot pa na siya kanus iyahang barkada malik dinhi kay sila na manginom ana oy. Then kini Jesus Ginoo kini ang grapes tan-awa gimolds na ang ato ang grapes guys. Ingon bitaw ko ninyo guys nga kaning amo ang fridge mura ni siya basurahan tan-awa ilabay na lang pud na nato mahal-mahal baya ang kilo aning grapes kani laging usahay kanang ako raman gud usa magkaon-kaon labi na grapes kay Kuya Amay mangga saging ug papaya na iyaha. So mauna iglalabay na nato daghan kay tag iglalabay aning ato ang kuan kay ingon lagi ko ninyo guys nga mura na nigbasura. Kani noon dili ni iglalabay kuan ni siya kanang Lux Organics nga aloe vera and snail soothing gel. So og igangon ta guys kini mo akong ipahid-pahid sa ato ang naong ug sa ato ang mga panit pwede na to ilotion after ta maligo kay nindot man ni murag katong gel ba nga kuan butang na to sa tong panit. So naagi hapon na siya gasagol ning sud sa mo ang ref guys. Sunod kini ay sili espada. Tanawa nangunot na lang ni amo ang sili espada wa pa gid ni siya na kuan. Kana siya basig makautan ta madapa man ni kay wala pa man ni nilaya ni kunot-kunot lang na siya. So madapa na siya butang na diha pangbutang nato dinha tanan guys kay ato ara nang pilian inigsod natog balik dinha sa tuang fridge sa atoan na nang pilian unya i-upside nato. Then ato ang uling tanawa mong uling guys tanaw nagkauling-uling na lang po ng suod dinha kay kani laging pansak ng pansak unya inig pansak katuwad-tuwad ning uling kay ingon man sila good guys nga nindot manggod kuno butangan og fridge butangag uling ato ang fridge kay para kuno suyupon niya ang baho so tuod man wala gid na ni maho bitaw ato ang fridge kay wala man sad ka itay mga mabaho ba nga masud diha. So mao nang naatay uling diha lang na ibutang kay mayabo niya na. So kana limpyo na gikan hangtod dinha diri na pudta sa katapusan. Ay Ginoo ko na unsa naman ni oy. So pag adto na mo katong naami event sa Mantalungon, Barangay Mantalungon na malit ko ani kay barato man ang kuan kani ay
sili, bell pepper siya, betong tanawon o tanawan, nangunot na lang. Pero sige na lang, mag-utan, magluto, tag karne, ato na siyang gamiton, unahon na to ng nangunot. Bites pa na siya. Then, naatay tubig. Butang na to din ha. Ubay-ubay tag tubig guys, kay kana manggod og naatay bisita ba, natay ikatunol nga tubig na napod namo gipang pansak diri dapit. Kani siya ato ning pangkuhaon ning tubig. Kana. Then sunod, Jesus Ginoo tan-awa. Namalit tuod kog orange aw kanang lemon kay ibutang lagi sa mainom nga tubig. So maning mainom nga tubig nga wala man ta kahimo, nangunot na lang ni siya. Tuan ni rong himuon guys. Butang nato ni sa kuan ato ang tubig unya kay aron na mapamuslan. Tag 20 pesos ra ba na tag usa. Tanawa. Tanawa. Tanawa ning atong carrots guys. Naunsa naman atong carrots oy. Guwapa kay pagpalit pero karon naunsa naman ni mura naman nig senior citizen oy. Nangunot naman ni bitaw, joker na ha. Kanang nangunot na gyud siya tungod sa kadugay. So basurahan na sana siya yusa na to na din ha dapit kay daghan tag basurahan aw basura. So kini naatay sito, okay pa ni bag-o pa man ni atong sito. Kaning atong pipino, tanawa na daot na lang gyud ning pipino. So, iglalabay na gud na siya. Samantalungon gyapon to nako napalit guys. Unya, Jesus Ginoo tan-awa. Tan-awa gud na tong string beans nang gangking na lang guys tan-awa mura lagi ni basura ato ang fridge guys Awa. Mura na siyag pansit. Mura na siyag pansit kay makuan naman siya. Diha na lang nato ibutang ng mga basura diha sa sawg kay kuhaon na lang nato na. Awa. Daghan kay tag basura. Awa daghan pa ni. Daghan kay dinhin mga nahimo ng murag pansit ang ato ang kuan. Ato ang string beans. Sus. Kani laging mamalit unya huna-huna gadako ba nga magluto tag string beans unya naay kalit bitaw mangimbitar guys kay paatuon adto manihapon kay birthday mauna so di na lang nato maluto hangtod nga di na lang noon mahigayunan og luto unya kani pud una malit pud ko aning tomato paste sa una kay napud lagi tay lutoon pero wa pa jud siya nagamit kay kaning sahay ba daghan tag imbitasyon ba nga malibre man pud tagkaon. Murag wa pa man mag-expire kay di pa man kaini nato dugay o kani o namalit pug kog pineapple tidbits kay mag-spaghetti lagi unta. Wala man ta kahimo o kanduha ka buok ni sila. Then unsa pa ni uban? Natulod kabuok siya tidbits. Mo expire ni siya kay asa may expiration ani oy 2023 pa puhon. So bites pa ni magamit pa ni inig December na to puhon magkuanta spaghetti. Then naatay usa ka buok kamatis nalata na lang ni ilabay na sad na diha na. Napay curly tops diri na saag sus Ginoo ko. Then, naatay kani margarine kay usahay kanang magluto-luto ko magamit man ko aning margarine pero dili pa ni expire kay di pa man kaini siya dugay. So gipansak ra gihapon na siya dinha. Subutang na diha. Then naatay mga cheese. Tulo ka buok ni kay kato laging mag-spaghetti guys unya wata ka kuan mao bitaw ni kauban ni siya sa pineapple tidbits nga ato ang napalit kanu sa man ni siya mag-expire ha kanawon nato biog kuan kanu saan ni siya mag-expire asa may iyahang expiration ani wala man ko kita dara mo expire siya og hala September 21, 2022.
Expire na ni siya di ay. Dara o. September 21 gihapon. August pa gani dahil ning usa nag-expire. So, dili na na siya good. So, diha na lang na kay labay na na sayang. Mahal ra ba kaayo ang cheese karon? Tanawa na po diri na saag ako ang jade nga roller. Kana bang ato ang ngana bagnod-bagnod sa to ang naong naapo diri. So, ato adi ay ni siyang limpyuhan kay nanimaho na ning utanon. Butang na nato ninha kay limpyuhan. So pamani Jesus na pa. Kani dugay na sad ni kang kuya amay ning kalaki battery ni sa iyahang battery ning usabay no sa imuhang airsoft. Battery ni sa airsoft ni kuya amay iyang gibutang diri sa fridge kay di man kuno madaot basta ibutang sa fridge. So naa niya gikuan diri sa vegetable compartment. So, mauna siya. So, mauto tanan ang sud dinhi sa ato ang fridge diri sa ubos. So, nalimpyo na. To aning panghugasan tanan unya. Then, ari ta sunod sa kilid. Kaning mga itlog ato ning habwaon. Wala pa ni nag-expire kay bago-bago pa man ni nako napalit. Atong niaging adlaw pa ni nako napalit. Then, sunod, diri, naatay tubig unya. Tubig gihapon ni siya. Pero kaning atong tubig guys, dili pud kay ta hinginom aning tubig bugnaw kay kasagaran imno na mo di man gyud tubig bugnaw. So naatay the bar. Kani noon pwede ni nako imnon gyud the bar nga fruity. Pink grapefruit fruity mix. So lami man ni siya kay kanang orange ba? Fruity mix nga orange nga the bar. So mao na siya nakuhaan na siya kay ako na siyang giimnan gabi. Gagmay lang good tunga sa baso kada gabi. So kana siya. Okay. Then sa ubos nga bahin tanawa naami hani gihatag ni Tihilda nya kani laging talagsara pud maggamit. Tanawa o nakuan murag nadaot ning usa. Tanawa ang usa nga wala pa nato na natandog. Good pa kaayo siya o. Dugay na ni siya naa dinhi sa tuang fridge. Kuan naman sir ni 5 kabuwan naman sin by no. So mga 5 kabuwan na ni atong honey diri sa fridge niya. Kaning usa man gud kay nakuhaan na ni basing na contaminate ni ba mauning naingon ani o. Mukuan pa man siya nasa ilawom nga kanang naay mulihok-lihok pa siya pero feel na contaminate na siya. Kay kaning usa nga wa natandog o wala man siya namuti. Honey man gid siya. So naatay kaning spaghetti sauce. Kauban ni sa tidbits pagpalit na to kay magkuan lagi ta mag spaghetti. So, expiration ani niya kay November 17, 2022 na iyang expiration. So, kinahanglan magka-spaghetti tagyod. Mag-spaghetti daita before November 22 kay mahal baya na siya o napoy spaghetti sauce lain. Nakuhaan na ni siya kay katong nag-spaghetti kung balig 1/4 ra. Atoan ni siyang gikuhaan. So, mo-expire sad ni siya o murag wala pa ni nag-expire. So, atoan ang gamiton kinahanglan na gyud dahi ta maka spaghetti. O kining dako nga spaghetti sauce. Kano sa man ni mag-expire. Kay dako ra ba kaayo ni murag ko ani siya. 1 kilogram gyud siya nga spaghetti sauce o. To ang i-check ha iyahang expiration kung kano sa siya mag-expire dara. Maayo kay January 8, 2023 pa di ay siya. So magamit pa siya puhon inig December. So kana siya. O kini ato na po ning kuhaon kay pang kuanon lagi nato ni dara ay ang honey o. Man siya napareha atong usa nga nagputi-puti kanang usa o. So moingon
ug moingon ta nga dili siya pure honey, pure gini honey kay kani udungan ba ni namog dala gikan sa Sikihor, wala man ni nagputi-puti. Kay og ingon nila basta di pure honey mugahi na siya, basta sugar tanawa man gyud na siya. Kiri lang lagi kay murag na contaminate ni siya kay na kuan manggod si kanang wa siya na kuan sirado bagtaman. So mao na atuan na siyang habwaon unya ang dinhi sa ibabaw nga bahin. Wala ta kaayoy sulod diri sa ibabaw kay kini laging talagsara ta makaluto-luto ug naatay mamalit tag isda mga karne una usa na lang kaayos na hibilin diri nya naatay kuan kanira man ang suod dinhi hotdog og tagak na lang nung una hotdog og longganisa ang suod dinha. Dayon ang ato ang ice cream nga way sus Ginoo kining ice cream dapod gihapon pinalit ni sa barkada ni Kuya Amay taga syudad, daghan silang pamaliton ba niya mahibilin diri nga kami ni Kuya Amay dili gyud may makakuan ubi nga ice cream ubog at pagyud pila na ni ka murag duha naman so ni kabuwan diri sa muang fridge. Duha ni sila gibilin sa barkada ni Kuya Amay kanang chocolate o kaning ubi unya ang nahurot og una kay ang chocolate. So ang ube naa pag hinahibilin ato lang ni siyang hinahinayan unyag kaon kay aron di masayang. So maot to tanan ang sulod sa tuang fridge kaning ice atoan na laman pud ning iyabuon niya kay para atoan ni siyang limpuhan tanan unya habwaon sa din nato sa ang itlog kay panghugasan lagi nato ni tanan. Okay, so mauni usa ka planggana ang sud sa tuang fridge. Unya og mahapsay na nato guys, ako apod mo gihapong pakiton sa ato ang hapsay na nga fridge nga gipanglabay na nato, ipanglabay na nang angay ilabay nga nang expire na. Living life every day, late at night. Not okay, all I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock
rock in a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. So guys, nahuman na taog panglimpyo sa ato ang fridge. O, tanawa puti na kaayo siya guys. Hangtod diha sa ubos o. Limpyo na kaayo siya. O, ang iya sang kilid. O, limpyo na. Limpyo na kaayo. Then, ato na sang nahugasan ang mga kuan guys o katong mga compartment niya dito. Ato lang ning paugahon. Kana o. Hugasan na nato tanan din ha. Unya ang iya hapong vegetable compartment na hugasan na nato. So, ato lang na silang paugahon o sa nato ibalik og so dito sa fridge. Okay. So kani siyang atong igbalalik dito sa fridge unya guys ug mauga na to. Ato apod gihapon ni siyang panghugasan kay nagsagol-sagol manggod na ganina so kinahanglan limpyo man ang ato ang fridge ato sad po na silang limpyohan. Mao na ni ang ato ang pahimutang sa ato ang fridge guys o. Kana siya ang atong ice cream dayon. Ang ato ang longganisa ug hotdog kay ato ang bisod aning kuan basiyo sa ice cream. Then there is ang atong chocolates, ang gagmay nga chocolates kay gisod na tuog ngon ini o. Para hapsay siya. Dayon katong dagko nga chocolates then mao na siya limpyo na kaayo. Dili na gyud murag basurahan ato ang fridge. So, gipang sud na nato og plastic dayon ang tubig na dinha sa ubos nga bahin. Then ang ato ang vegetable nga compartment kay mauna na siyang sili espada o sili atsal ang naa dinha og ang margarine. Wala na laing mga butang-butang. Then there is sa kilid atong egg. Unya ang ato ang water, honey, unya ang dabar. In katong ato ang gamit sa spaghetti, para spaghetti. So mao na dili na murag basura ang ato ang fridge guys.